Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Ang bugnong lugay nun diri sa lungsod sa Matalom. Ah, at di nato sayangan ang atong boto. Di nato sayangan ang atong karapatan bilang isang tao. Niya ako daghang iyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis. Ato gayong suportahan guys ang ilahang mga programa o mga proyekto nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Magtinabangay kita karon, magkahiusa og teamwork alang sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod.